balak na uluhan, pagpangga sa usa ka inahan. Kita gihimugso ug natawo ning kalibutan, gumikan sa atong ginikanan. Sulod sa siyam ka bulan, gidadala kita sa iyang sabakan. Ug dihang nakamatngon kitag kahayag sa adlaw tang natawhan. Diha nato nakita kung unsa kaanindot ang kalibutan nga puy-an. Gumikan sa tong ginikanan kitag amumahan hangtod sa atong pagdako. Gisapnay sa mga bukton bisan pag-antos luha ni tulo. Inahanway hunong nato sa pag-amuma. Maong atong tahuron tungod usa sila kabililon kanato nga gasa. Inahan maoy kanato mugiya sa dalan nga atong pagalaktan. Aron dili kita matugpa sa bung-aw sa kaalautan. Inahan kita maoy ilang kalipay. Nga bisan anaa sila sa kakapoy dili mabudlay. Pagpangga sa tong ginikanan maoy dako natong pasalamatan. Kay sila maoy gagiya aron maangkon ta ang kalampusan. Daghang salamat.